Human ni atong dugay na nga mga panahon, nahimo na nga best choice ang pag-inom og tea tungod sa health remedies ni ini. Gikan sa pag-ayo sa sakit sa ulo tungod kay taas kinog antioxidants, walay duda kung anong ginarekomendar sa mga doktor ang pag-inom og tea matag adlaw. Ang tea makatabang alang sa oral hygiene. Pinaagi sa pag-inom og usa ka tasang tea, mamahimong fresh ang imong ginhawaan. Tungod kay adunay natural fluoride nga anaa makita sa tea leaves nga mao'y makapugong sa pag-build up og tooth decay. Dili lang kay kana, makapatabang pod ang tea sa pagbawas og timbang. Tungod kay adunay polysaccharide content ang tea, aduna kini kakapas nga mopugong sa production sa glucose. Makapataas usab kini sa metabolism human sa 2 ka oras gikan sa pag-inom og tea. Ug kung gusto ka nga healthy ug malipayon ang imong kasing-kasing, ang usa ka tasa nga tea matag adlaw ang imong gikinahanglan. Sumala sa study nga gipublish sa Archives of Internal Medicine, nakita nga ang mga babae nagainom og usa ngadto sa 2 ka tea matag adlaw nakasinati og kapin 50% nga pagkunhod sa rate sa paggahi sa arteries. Nakita usab sa maong research nga dili prone sa stroke ang mga nagainom og tea tungod kay aduna kini kakapas nga muwagtang sa kolesterol sa lawas sa tawo. Dili lang kay kana, ang tea makapaanyag usab. Sumala usab sa research nga ang pag-inom og tea matag adlaw makapatabang sa pagkunod sa wrinkles, age spots ug signs of aging. Mao kadto ang pipila ka mga benepisyo makuha sa pag-inom og tea. Alang sa PTV8 Health Tips, kini si Haya Salvado.